Produkto ng brigada. Isumbong kay Boy Nonoy! Kay Papa J! Sumbong na, sugid pa! May aga kay Marivic Clarin. Si Nene. Ene. Nene. Salamat dahil sa mga nag-comment sa ato, Brad, sa atong YouTube channel. Boy Nonoy, Papa J. Mga taga-Tantanga, atong mga subscribers din. Eh. Mga Salamat TFC. kayo. TFC. Tantangan Fans Club. Mayong aga, Papa J. Boy Nonoy, sa mga mga suki na pati sa inyong programa. Isumbong ko lang, Papa J. Boy Nonoy, kay lapit naman lang ang kalag-kalag. Ha? Gusto na akong i-share, Papa J. Boy Nonoy, ang mga naagian. Abaw! Ano imo naagian? Kapen pa, Papa J. Boy Nonoy, sa kining ginatawag nila nga, may multo ko, no? Wala ka. Ang damay ka naman. Itago na lang ako sa pangalan nga Iver. Uy, Ever. Nami pangalan. If ever arm again. Hindi, mo rin, Papa J. Boy Nonoy. Ang nangyari kasi, ay nangyari talaga. Isa ako, Papa J. Boy Nonoy, sa mga membro sa Bote Bakal Gang. Aha. Ah! Bote Bakal. Na. Bakal bote. Amo na ni Papa J. Boy Nonoy ang source of income namo nga mag-asawa. Kag sa ingani nga sitwasyon, Papa J. Boy Nonoy, mahambal na ko nga gini. Isa ka marangal nga trabaho. Tama. Oo. Oo. Sa nga trabaho, Papa J. Boy Nonoy, nakapundar man ako sa sarili ko nga sikat. Abaw. Ah, di ay, ha? Kag dinhi, Papa J. Boy Nonoy, napaeskwela ko man ang akong duha ka mga bata. Biskin sa pampubliko lang nga eskwelahan. At least napaeskwela mo. Ayaw na ilang Oo. langkol. Parehas man lang gyapon na. Parehara na kol. Hindi mo pag-ipanglanglang lang lang mga publiko ng eskwelahan. Nan, Eh, oo. damo diha nahimong presidente. Correct. Ang iba diha nahimong abogado. Abogado. Ang iba diha nahimong doktor. Doktor. Ah, di ba? Oo. Doctor of Naturopathy. Oo. Ah, di ba? Damo ang mga profesyon, Oo, Brad. correct. Ano nga, di dapat na ilang lang. Papa J. Boy Nonoy. Nagsugod ang tangan akong problema, Papa J. Boy Nonoy, sang ginukay ko. Ano ang ginukay mo? Ang isa ka area, Papa J. Boy Nonoy, sa isa ka sementeryo, di ko lang paghihambal kung sa diin. Kag nere, nakaginansya gid ako pagdako, Papa J. Boy Nonoy. Kay nakakuha ako mga pipila ka mga bakal nga akong nabaligya, Papa J. Boy Nonoy, sa mataas nga presyo. Pero Papa J. Boy Nonoy, after sa natabo, abaw, naglain gid kag diri na nagsugod ang tanan akong problema, Papa J. Boy Nonoy. Para gid ninyo maintindihan, Papa J. Boy Nonoy, amo niya mga natabo. Gang, bugtaw na gang. Ano ka bugtan o gang? Dali na, natimpla ko na, kag nalugay ko na ang kaping kuan native. Oo. Salamat, gang. Arabica bala ni gang, nga kape. Palangga mo ikaw gang ba? Siyempre gang eh. Bisan- Kay ikaw nga daan gang, siyempre ikaw ang tatay, ikaw ang haligi ng tahanan. Pero ikaw ang pinakapag-on sa tanan gang. Nga aman gang? Kay ikaw ang patindog sa haligi. Pero Ikaw ba gang, na ah? Sige lang ah. salamat kay gang kay biskin amo lang ko sini. Wala ko na kuha ang akong profesyon sa unang maging engineer. Ay gang. Di ka Pero- magkapalaka bala? Palangga Bisan gyapon amo ko pa lang nimo. siniya gang, at least maarangal ang imong nga trabaho, mapakaon mo kami imong mga bata. Salamat Oo. kay gang. O tidin ka naman subong. Destinasyon ako subong gang dito sa may lapit sa may sementeryo. Tito ka mang Oo, mga lakal? Oo, damo ko no dito mga salin-salin sa nagapahimo patio bala. Ay, o ti sige, basta gang ha, maghalong ka lang gid permi gang ha. Salamat At gang. tito ka mang buti bakal. Ano ang dalon mo gang? Ang Strada o kon ang Fortuner? Katong pick up lang sa siguro gang kay Katong para pick up lang. damo-damo ang pwede masudlan. O gani gang. Kay atong grandiya naton gang, hindi pa man pwede masudlan sang buti kag bakal to abi. Sosyal na kay tarong gang. Ay, Ano siyempre, ni kuya kay gang, eh. diri nga O manugbakal gani, sa atong gang. lugar Ay, kay siyempre gang. Eh. ginagamit na to pang ko pangalakal. O gani. Di basta-basta nga mga salakyan. Pag maayo gani High-end. gang, kay nakahingagaw kita gang kidto kuan gang no, maayo lang nakahingagaw kita hulog bisan na at least nabawi naton 4 months. Pero katong iba lagi gang wala gipanglubong Gani, na lagi. Gani gang. Ti saan naton sila sindihan gang? Sige lang kay kumakaagi ko dito gang. Magsindi lang ta dito. Sindihan mo lang gang ha. Sige lang ah. O ti sige. Sige gang. Oo. Salamat Oo, din gabi kay magdiretso na ko. Ang t-shirt dala ka extra extra nga t-shirt Tama, mo. tama. Oo, salamat kay gang. Oh, hindi na mag-brief dito ah. Hindi mo gid ko pabripon dito. Kabalagang mabudlain agang maipit kag basi mabuok gang. Oh. Sige Mas lang, gang. maayo ning Oh. open gang para hindi hulason. Sige, importante gang makadamo-damo ko dito gang. Sige. Oh, sige gang ah. Gang. Gang. Kung balason ka gang, trapuhan mo gid gang ah, kay basi makuha na mahuluman sa balhas basi lanagon. Nalapit-lapit na lang ko. Dali ko maliko. Grabe niya akong Fortuner eh. Kapoy man sikat na niya akong Fortuner. Ay, nakarinagin. Uy, damo gali mga bakal diri oh. Uy, naman si pare dito sa unahan oh. Pare! Pare! Damo-damo na ka dira. Oh. Pre, grabe ka duko gid ka dira pa. Are pre, kay daw makabuinas gid ko sini pre, daw butkon ka dako nga bakal pre oh. Hoy! Sigurado ka nga bakal ha? Bakal ni pre oh, tanawa oh, daw size ang city ang iya nga katason pre oh. Kalapadon niya tres. Ah, di ay. Baw daw medyo box box sini pre, yawan ko kali sini pre ba. Sige, ayuhan na dira. Basi kung iba na mabunlot ni mo. Damay Pre ka. ah, daw kita patana. Tito ka sa tiyak pre oh. Oo, pre, sige pre. Oh, tito may nagasiwil tito ginanga gamay nga bakal, halungan mo gid kay basi masandadan mo. Ah, wag problema pre, ako ni bahala Sige diri pre. pre. ah. Oo. Ikaw na nabala. ah. Diri ko sa hilid be. Arayo. Ginagmay nga bakal. Pait sa ni, okay na ni. Problema ni basta makakilo lang ko ni bangab. 5 kilo niya, pait sa siguro ni. Aray. Ah. Dali lang. Dami naglingkod. Sino ni man? Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Ay, mayo, mayo. Ah. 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 Dali. Dali lang, dali. Dali ah. Ah. Itusmog na ang imong pisaw. Na ako. gigamitan og papel diliha. Unsa kini? Basta na lang diri ang Duha ka tigulang. Nag-ano ni sila man? Hindi Sige. Ako'y mo kalian. Siyak. Hindi na dira. Ah, diin man kali ni Kalihon. Sa piyak-piyak bala. Way mo nadalangi mo nga antsuhos. Ay, nadala ko. Ay sus, di ano pang ginahulat mo? Os angin doon! Na! Na! Dali, dali lang, dali. Os ang iliwat! Nag-ano kini sila dali? Wala mo na sintro ang sakit! Dali lang, dali kumuagi sa piyak. Oh! Na! Na! Nag-ano kini sila? Na! Sa wala Sige. Sa wala wala Sige. pa. Oh, Na! hindi, tama ba ni Na. ginahimo ko? Ngano nga daw hindi makadulot ang imo nga surot? Way mo siguro naging bahay kaginlihan. Baidon ko pa. Baidon ko pa. Baida. Ah, samtang ginabayad ko. Baida. Kinasang gamito na ko Na. ning akong gabas. Na. Okay na ba nimo? O sige, pwede na. Ani, ani, ah, Pero ah. na. Oh, okay. Okay lang ba? Perte ka, okay. Ay, saan ba? Baida na ang imo nga surot kay perte ka hapaw ang iyang alubong. Baida aron ganun balon eh. Ay, dili pa ba kaya? Dali lang. Di pa Ano yan pa? makaya. Gabas lang sa Kaya gamito. ba? At, Kasi kung ano ang makita mo na sa imo nga Pandamay. pagkali, ha? Pandami na ko. Na. Ano ko ning duha diri? Padapo silang ang ugat. Ah, dali lang mamangkot ko. Na. Nay! Ay! Ay! Ah, tay! Ay! Oh, Nonoy! Ah, dali lang. Nag-onsa ka na rin. Nagano ka dira? Wala ka ginagapabatya nga may Ah, tao sorry, gali Nay. dira. Sorry, tay. Nangalaka lang ko diri, tay. Kamo, tay, nagano ka mo, tay? Ay, ang imo nga angkol, nagakali kami kamote. Ah, nagakali rin ka kamote, Oo, tay. amo ni nga maturutig kag dalom-dalom kay 7 years ini nga balinghoy. Ah, abi mo, nagano kami. Ah, oo, wala tayo, wala. Wala na. Kaya abi ko man, abi kung base na nga kinanglan ka bulig ba? Ah, buligan tani ka mo. Pero te, nagkali man lang gali ka mo Ay, kamote. oo, nagakali kami. Ah, sige, sige, sige. Diretso, diretso lang ko na eh. Sorry Oo, kayo, hindi sorry ka na. kayo. Doy! Doy! Dali lang. May pabalo Padayon. lang kami sa imo, Doy. Ah, Dira sa ubos nga bahin. Nga, nga, nga man. Hindi kagidira magpatuga-tuga, katuksol kay budlay. Ah, Basi wala, wala, wala kung- man kayo mo ring iba, nay, tay. Ate, sige maayo. Ngalaka lang man mo diri. Basta kami nagapaandam sa imo, Ah. Doy, ha? Sigurado. Oo. Ginapaandaman ka namon. Ang importante, Toy, di ka magpataka na nagbudlot kung ano makita mo. Kay base kung may mga tagiyan na ka na. Oo. Ah, sige, sige, Kabalo nay. ka nga daan to, may mga tiglugar na di. Ah, sige, sige, salamat sa painumdum. Ah, nay, tay. Ah, sige, nay, dali lang ko, tay. Ah, sige. Padayon. Uli anay si angkol mo nga ituon. Di gid Brad. Di galin. Brad. Oh. Eh. Grabe. Brad. Oh. Basi may Damo, damo nagkarga nimo sa imong bike ka. Tinali na. Eh, yung mga 52 kilos, di Brad? Grabe damo ba? Tiba-tiba naman kita sini. Dinali na kayo. Tito. Basta napa dito nabilin Ito mo. gani ginaging kali ko pero Brad, may ara ako tito Brad. Oh. Hindi ko pagidalok sa imo ni Brad. Balikan ta karon sa gabi. Ha? Ano to? May ara may nasandudan gina si kwanto, may nasundudan gina si Uplok didto nga Oh. isa ka kwan bala Brad. Tapos Damo yung gid? gikali na mo, Oh. hindi madalas ang isa ka tawo. Ba? Ti ano, Sige, sige, sabay ko niya. sabay ka karon bala. Oh, damo-damo mo kayo to. Ti ka damo-damo. Duwa gani kami gagabot, hindi gani magabot. Ah. Sige, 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 Mas sabay ko niya. Maayo gikon ara kay para tatlo kita nagagabot ta eh. Oh. Ah. Sige, sige, sige. Sige, Brad, Ano ah. oras tao niya? Oh, sige, basta Brad, dalon mo karon sulo lang kag kingking. Sige, sige, Ah? sige, sige. Oo, kaya ako na bala. Basta sigurado mo kayo di ka na illegal, ha? Sigurado na, Brad. Inaya lang bala ba? Oo, sige, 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 sige. Te. Oh, sabay daw niya. Oh, tapos panyapon ah. Oh, sige, sige, Brad. Sige, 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 Brad ah. Yes, kwarta na. Kasi malipat ka karon ba? Dili, dili, dili. Sige. Kwarta mo kayo, ana. Kwarta, Sige, sige. eh. Sige, sige. Dili na banda. Damay ka. Duluma dahil diri dalaan na ni. Dala. Ato na sila. Sino yung kapanitsit? Diri oh. Din. Wala. Uy. Naya Oy. lang, naya lang daw malapit malapit mo daw. Dali lang. Sino ni dulom ni o gabi eh. Dulom gani, mo gani. Dali dulom dai kun damay ka. Sulo lang gani gipadala ko sa imo. Ay, sige, Inaya sige, lang sige, balaya sige, ba. Di na to. Inaya oh, malapakan mo. Ah, sorry, sorry, sorry. Di na to, di na to yung kalot ninyo. Ara na sa tiil mo ha. Oh! Brad, Na. Isdugay tiil mo. Lung, lungo naman ni Brad. Mo gani ni Brad kay bakal bakal gani. Brad, dili na ko ba dayon siya na, Brad? Madlok ko na, Brad. Wala Brad ah. Ari ka na gani di pa. Di, di nang bakal dira. Ara oh. Ha? Ako na bilog na. Sa mo na to Brad. Abot ang ginakuno-kuno kuno Brad nga ang tagiya kuno sina Brad ang mga manggad ka dinalaya kay ka mga lahas ta. Brad, di na nato na dayon nun, Brad. Kwarta na. Di na napagdayon na, Brad. Brad. Kung magpabilin lang ta permi Brad, nga mangali lang ta permi ka mangwa ka bakal. Ari, lunsayo na lang nato. Kay kung magwa ta niya Brad, ya kwarta ni. Kwarta gani, Brad, pero tumadulaan ta sang respeto sina sa napatay, Brad. I malisensya man tayo. Ti naglisensya na ka mo. Di tapos ta karon eh, kung makuha ta ti makapanangit ta kag mga ayo pa sa ilo eh. Kung imo nga daw sa iban. Brad. Kita mo kung kami lang duwa ni kuan ni karon no, hindi namo ni madala. Pero Brad, Para hindi ka magduwa-duwa, Brad. Ang partidahon ta, Brad, 30-30 ta. Tapos ang sobra nga 10%, di pa nga happy taya eh. pero Brad, di tama ang ginahimo na to, Brad. Ti pili ka da, Brad. Magkuan ka sang tama, pero pila man katuig nga baka-baka ta ka pang kabakal, hindi ta niya makuha mo. Pero Brad, Ariya, isa lang ni kagabi, kwarta na ni. pero dili na dapat eh, amo ni nga itong ginahimo, Brad. Sige na bala. Ah, Eh, pero- damo pati mo ka. pero nakapananghid ka naman kaya. Nakapananghid na eh. Ah, sige. Pag pagambal na mo ni Raul Ginato, nagtanglo man. Ano? Nagtanglo man siya. Tara na nang ambal niya sa imo, tanglo lang. Atibot siyang ganon, yes eh. Ba? Di, Pero Brad, tama ba ganyan itong ginahimo, Brad? tama gani. Dala mo na ang kutsara da. Oh, dala ko na, rin na. O, ti eh, ang kutsara dala. Ang matamati na kali. Oh, Sige. Ang balat kagina nga pala dal-on mo kutsara ya dinala mo imo. Amo gani kay pero ang mga hamba mo pala may dalon ta. Pero kay amo ning budlay ya sa imo ya nga kadako tuod ka ulo mo pero ya utok mo no munggo. Di kay balan mo ba? Di ba siguro kita ma ano sila ang Ano kay espiritual ang napatay ba siguro kita malisensya balikan ta sila? ya gani malisensya ta. Sigurado ka? Umpisahin na bala kali. Sige. Na, Ari kali. Kaya lang. Yeah. Sige. Oh. Na. Yeah. Oh. Oh. Na. Damo-damo gid man gali niya akong nakuha. Tao lagi ko kwarta man. Ulit ako balay. Doy! Ayaw anay paguli, Doy! Hapit anay di, Doy! Anay, muli na ko, Nay. Kailangan ako muli, Nay. Hindi kasi niyo! Hindi lang ko si nanay. Eh, damo na nito sa balay. Kini, hindi pod ka! Ano na? Ay, pahol! Hindi lang ko si nanay. Kaya namin ibigka sa balay. O, di, sige kung hindi Salamat, ka. Nay. Salamat, Nay. Oo. Atag ko niya sa iban. Gang! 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 Gang. Ari ka, naka-jackpot ko, gang. Tanawa. Oh. Oh. Oh, 2,000 ka. Yun eh. nga daw kadamo gid niya. Ah, siyempre. Kag isa pa gang naabutan ka mo sang aga kag kadamo sa imo sang gigko. Oh. Kabalo, gang. Naka-jackpot mi dito sa akong kaila, gang. Ay, ote maayo gang pa. Maayo kay naka-jackpot ka mo. Naka-jackpot. Ote sige sige. Dahil na, gang. O pahuway na. Di. Pangugas na. Maligo. Di, magligo ko. Oo. Pagkatapos sa ligo, diretso ta sa ano, magawas ta. Sa gawas ta magkaon. Ate, bag-o ta magkaon sa gawas basi kung pwede mo anay ako kalihon. Nya na na. Kabalaga. Ako na bahala na unya. Mapanos na ni karon kung para dugayan mo pa. Hindi gani. Basta ang importante maka yan na pagpuli. Hindi ta makadto ha. Ato to sa Julie Julie C. Ay, alabang. Ote, ote, malakat ta. Oh, tawagan na itong mga Ote, bata. sige, sige, ligo na to. Mga bata kay para at least ma-enjoy ba na to? Oo, sige, sige. Akong gikita. Baw daw naka-jackpot ka gid subong. Ako pa. Ote, sige, Oh, sige. sige na, dali na. Sige na, may mo na. Okay lang, Agang. Natulog ng mga bata. Okay lang ka. Mas maayo gani. Gimpandar mo lang ang TV. Oh, pandaro ba? Patsa na ng TV. Pandara lang ang TV para dito sila magtanaw. Natulog naman ang mga bata. May karon patyon mo ya bata mag-aya ha TV. May karon ya mga bata magdirinasok na ti. Ti hindi kita ka-tsansa. Basta. Anay nga nagahining-hining na ni nga daan. O, tanawa bala ko. Okay na na. Okay lang ni sa imo? Okay na gaya. Dahil lang. Do, naga-lipstick na ha? Ha? May lipstick. Alangan? Anong alangan? Siyempre, dapat lipstickan po. Pinsan ba yan na sila sa lips? Basta importante nga, sugdan. O gani? O di, sige. Ipagawa na ang imong surot. Buksi ana eh. Ikaw ba na gang ah? Sigurado ka gang ah, gihugasan mo ni? Ako pa. Basi pagkali mo tigto gina, damo pa nilapok. Lagi, sigurado gina ako nang gihugasan ko kay kabalo ko nga imo nang kaunon. Ikaw balagang murkon man tong akong kaunon gang. Dili man ning imong surot. Ay, sorry. Ate, sige na. Be, hukada na be. Oh. Oh. Nahukad ko na na. Happy ni imo kamot kay init mapasok ka. Uy. Huyo pa anay bago mo ang kabon ha. Dali lang. Na ano man ning imong ano man ning bingka nimo nga napihing man eh. Sige lang bala. Hindi na bala mangita sang hindi pihing? Sige. Duwa, anong tama na abi? Kay duwa man na nakabilog. Ang isa nga hindi pihing, nakaon mo naman kagapon. May problema na. Basta ang importante nga. Okay ra kaayo niya. Hindi. Kini. Hindi pagkamuta. Hindi pagkamuta, gang ba? Sige. Hindi pagkamuta. Hinaya lang, papa. Oo. Hindi pagkamuta kay mapanos na. Hindi. Hindi ko. Hindi ako to. Kagtungod nga gintandog nyo ang hindi inyo kaya panag-iya. Hindi ako to. Hindi ako. Duwa lang gid kabutang ang inyong maabutan. Kabalo ka kung ano ato nga mga butang. Ano? Kung hindi bakuki, bakuk ka. Hindi ako to. Hindi ako to. Hindi ako to. Hindi ako. Hindi ako. Hindi ako. Gang. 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 Uy. Giurom mga akon. Giurom siya. Anong himuon ko sa ni? Dali lang. Butungon ko. Dali. Butungon ko ang iyang aikog. Butungon ko ang iyang aikog. Uno, dos, tres. Ha! Okay. Okay. Gan. Anong natapos sa imo? Nagibuto mo ang akong bunal. Ibutong ko gang kay tungod pa. Tagadaman ikaw. Daw malain eh. Kag daw ginalagas ikaw. Gang. Paim na kong tubig. Ano ang imong damgo? Paim na kong tubig. Dali lang. Gang. Wala kita sa tubig. Kag ano na? Brand out. Ari ka mo. Ano na? Sige lang. Ano na? Sige lang bala. Ano na? Imna lang. Ano ipainom mo? Pasensya ka na, gang, kay wala na kita sang tubig. Ano itong ipainom mo? Hindi ka magkabalaka, gang, kay Bago man lang ato. Ano bago? Bago man lang ako nakapangi. Ang sako na. Ano na bago? Nagdamgo ko nga ginalagas ko no ko sa mga malam tong nakita na mo sa nakita na mo sa sementeryo. Pero estimate mo gang pila edad sa tong mga malam gang. Mga 79 na tong isang 79 isa ka? 80 na. Sige dalang dali lang gang makuha lang ako sang ballpen kag papel gang. Ano mo? Ano mo? Dali lang gang. Ano mo? Ano? Anong numero to gang? 79 80. 79 kag 80. Basi sindikato ini. Sa mag-agi sa piyak. Ano pagid gang? Tapos may bitbit siya at sa. Sa city na. Tapos ang isa may ngipon sa gang wala. Wala. Wala sa ngipon at zero. Ari na. 0 city 79. Sa mga rambulitos maniniga kabiganin. Ano ni mo na? Gang. Tayan tani sa lasto. Damay ka. Amo na ganun yung sitwasyon. Pero lasto magyamon na kung yan. Hindi! Ayaw! Hindi! Palitan ko ang imong Ayaw! iko. Ay! Ayaw! Ayaw! Wala ikaw sang sungay pero ikaw nga tinuga. Ayaw! Ayaw! Sa kalitugan. Ayaw! Karon Ayaw! ka. Ayaw! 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 Ay! Ayaw! Ang Ayaw! inyong mga ginpanghimo nga hindi maayo. Ayaw! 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 Di mo lang lang may labot na to, te! Pagkabalik sa inyo. Iuli na ko to! Iuli na ko to, te! Ah! Ano kaya? Ah, nilupad ka! Paandaman ko na Nilupad ka! Ginpaandaman ko na kamo nga hindi nyo ato pagtandugon. Di mo lang lang kita to, te! Kag ang hambal ko sa imo nga ang imo imo lang. Kaso kay ang akon imo pa. Te, pasensya na, te. Kag Pasensya na, te. Pasensya na. Di na magliwat, te. Di na magliwat. Nagkapanimalos kami sa imo. Di na magliwat, te. Di na magliwat, te. Ay! Sakyan ka. Ah! Te! Ah! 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 Kabaho! Kabaho! Tigid. Kabaho! Ha! Tigibig, tigibig, tigibig. Ang sabi ng horse. Meow, meow, meow. Ang sabi ng dog. At aw, aw, aw. Ang sabi ng Ako nagsugdan! Ako nag...